Uy, manarubutang daw, wanted melody ako nagbutang Oh! Di naman o melody akong gisugo. Akong gisugo ni mo, wanted artista. Unsa kay bahato na oron para kita kwarta no? Ita ni lockdown eh. Naamli tigsulti akong amigo nga may promotion ron sa Tanduay 60 Patay. Dagko ko na kituguan. 5 daral ko no to. Ah, Bugnoy! Are Bugnoy! Oy, unsa man boss? Natay sa butang ng business. Unsa man boss? Lakoy pabuhat ni mo ron. Gusto ka kwarta? Grahan. Oo, kada. Nay promotion ron sa Tanduay 60 Patay. Dago ang sweldo. 5 million daral. Unya Buknoy, ang gawa sa atong balay butangi tarantula. Nakaka man ang tarantula boss. Unsa man na? Ah, di tarantula. Tarantula ba kanang para apply ba wanted artista. Butang ko dito gawas boss. Oh, butungtol sa git. Kanagyanan sa tao jud para na imlingi. Tana din mo. Ikaw. Tanaw boss. Okay. Meanwhile, Manarubutang daw, wanted melody ako nagbutang Oh! Di naman o melody akong gisugo. Akong gisugo ni mo, wanted artista. Na, nasayop dito boss. Oh, balik ka to. Gi boss. Mga tao do wala naglakihan ha. Sayang ng 5 daral. much later. Boss, mana boss, ako nagilistan. Wanted artista ako butang dito. Kana, good job. Anda ma to lamisa og Tanduay ka dadres tubangan ako. Sige boss, ako kuha dito boss. Ah, taga niya. Boss, nara boss, di mo pangita boss. Okay. Daan na itang Tanduay boss. Dol gamay gi para klaro ta. Gi. Manaway dos gyud yo, bisan na nato katanaw sa mga butang do kartula. Sige boss. A few moments later. Mga play siguro ni artista. Nanghari mo kartisyan? Magi ko ana. Eh, di na mao. Artista mo pangita, di ka artisyan. Ah. Huy, asa man ka? Ari sa dire. Ari tasod. Boss, dara boss. Mga play si boss. Di man naman napunit. Dito boss. Asa man na mo gikuha? Asa may talent na kabaw na mo acting? Oh, di patiran gani ko. Sige, paniguran na si Santo. Lingkod dara. Pagkausa na yung talent. Buknoy, anda ang kamera Buknoy. Tirahe. Boss, dara boss. Nang kamera dire boss. Ay kung tawag ang boss, direct mo tawag na ko. Oh, sige direk. Kalimutan ko direk. Direk, asam ko ani direk. Mag-video. Ara ka na ang video. Sige direk. Postingi. Tirahe din, dugaya ko na naud. Sige direk, ako na tirahan direk. Dara, tanawa direk. Dara. Imo maglabay. Oh, alam ka tirahi direk. Ingon ko kamerahe. Tirahe ba na kamerahe dili labay Oh, yun. sige direk. Kamerahe, TikTok. Sige direk. Ako rin ba no sa 62 Okay kayo. Tara, imna ni. Ikaw man mo ton ani ning limnon, ing na din sa kamera tanaw ko si Mira. Wow, tanlas. Wow, tilas. Unsay tilas? Nga tadlas man ako sulti. Bakjab rin mong gikuha. Ilis din nagain oy. Oh, sige sir. Ako ni dadon gawas direk, wa may klaro eh. Meanwhile, Unsam to bungola eh, wa may klaro eh. May tanay tarong-tarong diri piste eh. Na. Medyo sick. Ika sir. Mga play ka sir. Uy, mga play ka, wa may klaro. Dadon na tika sud na, bala kasabang ko sa direk. Wa may mga klaro mga tawanan eh. Samida ni Buknoy. Zombie mini, mura man nakabuhi sa haluan. Uy, direk, na ko gida, direk. Noon sir, mga Buknoy. Zombie ba dyan mo nakuha? Saan, sir? Anam dyan, mga apply sa direk.
Ya, kabawa ka ng istorya. Ambot lang direk. Dako bang di malas to ani. Noy. Lingkurap lingkurap. Lingkod to na yang talin. Lingkod na lingkod. Ya, tayo Ang gani. itanaw. Kung ni klaro ta ana. Oh, ko pagay kainom barag na. Ano ni kaya pa nimo? Wala. So man ni Buknoy. Okay ba nakainom man imong gida? Lingkod lingkod. Jawa na speedo na ning kalakihan na. Okay. Ready? Lights, camera, action, take 3. Tanaw tayong talent ni mo. Wata. Ay, ayaw na. Ingaw man ang inom na. Ing na. Wow, tanlas. Tanaw sa kamera. Para may yung kagtanlas. Dal. Ang lao. Sige Bugnoy, uliin mo dito sa Sumbi Island. Klaro yung gida. Sige, dire ako ni ulit dire. Paak ni dire. Dire sir. Dire. Ita ni Bugnoy. Ang unang gidab, bungol. Karon gida na ng Sumbi. Wa dyan ni klaro tawhana eh. Sa kanya kung kuwain mga way may klaro. Kay tanay mga ano. Boss, Oh, gani ah. nangaya mo artista ni boss? Oh, boss. Sa man mo apply ka, boss. Oh, gi, apply ko boss. Tarong-tarong ka na. Kuya man ta na. Dali. Direk, murag tarong siguro ni Direk. Sa may nyo yung kuhan dire. Kan niyo ganahan, kondisyon magayo. Oh, Uy, unsa man? lingkod may ganahan ko ni mumuba. Lingkod lingkod lingkod. Likod ko rin. Asa mo ko ni Kamera, Direk? kamera, kamera, dira. Sige, Direk. Gusto Dira. niyo din, gusto niyo. Dara, Direk. Unsa ko ba ito na ni dire? Imo ra na imno ng tanduway. Unya? Ikaw mo ni mo inuman na, maingon ka tanlas. Very simple mo ni siya. Oh. Sugda na to. Oh ni siya. Mo ni kamera ninyo. Oh, kana mo na. Pusing dira. Oh, kana. Nya. Nakalimot ka og istorya? Oh, unsa gito dire? Ikaw man nimong tuna na, maingon ka tanlas. Ana ba? Sampol, sampol wa simple. Mo ni kamera ninyo. Oh, ara tanaw. Kuangan pa, kuangan. Puli. Tagay, tagay dira. Kuyawa na kung kuan ron bago nga Unsa to? Tandas? tanlas. Kamera man, fokus. Kuangan pa gyapon kuangan pa dire, kuangan pa. Hurot na ako tanduway. Dili ko kabungat og sa to. Tanlas. Ipuni. Para ka istorya juga. Kuyawa ni mo gidabog noy oy. Oh? Iuhaw man ni Bugnoy. Ah, nuga pa. Kuangan pa dire, kuangan. Murag palpak kasi niya gidada. Nahurot na ang tanduway sig inom. Iuhaw siguro yung tawana. Klaro ba? Dire. Okay ba? Ha? Magdin ang kakaingong tanlas. Hurot naman akong tanduway. Kuwang gyapon. Tagay. Nindot ninyo gi-promote na mo ni sakto mahubog ko. Unsa to? Tanlas. Dili ah. Ako sukaon naman ka. Ah. Okay ba? Okay. Kay, ada tandas. Tanlas. Hasta malasa ni gidani mo Buknoy. Oy, gisukaan mo gani Buknoy. Nahurot na lang taduway. Pistol biyan eh.
Shout out kay Rosana from Karkar. Salamat sa iyong pagtanaw sa iyong vlog. Tanawa na ba? Di mo ha. Tungso yan. Pa-shout out to iso yan. Salamat sa mong pagtanaw sa mong vlog. That's all, thank you. I love you.